anaan na si Jesus Christ. Siya ang gitawag og fulfillment sa gitawag og kasuguan. Wa lang masabti makaigsunan sa gitawag mga parisyo kay nganuman wala sila naminaw kaniya. Kay nganuman sarado ang ilang gitawag og mga kasing-kasing. Pero samtang kining gitawag maigsunan og mga tawo nga mga yano lamang mga tawo, di ba? Unsa ang ilang nakita, di ba? Nakita nila ang nabuksan ang ilang gitawag og mga kasing-kasing o gidawat nila kining bag-o nga katudloanan o gani na nagdaig sila diha sa Ginoo. Nagdaig sila sa Ginoo. Mao kana magsunan ang impact sa gitawag og pagpatalingog sa pulong sa Dios. Mayong buntag mga kaigsunan. Salamat kita ga dako sa Ginoo nini karon nga lain na sab nga pribileyo nga gitugot sa Ginoo kanato nga kita maka padayon usab sa ato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa iya nga mga panalangin nga iya nga gibubo kanato. Di lamang sa mga panalangin na material kundi labaw sa mga kaigsunan ang panalangin spiritual nga kanunay atong nagamit sa ato nga pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga nini karon nga takda kita magkahiusan usab sa ato nga pamalandong pagtuon sa pulong sa Ginoo dinhi sa Luke, no? Salamat sa Ginoo nga nakita dinhi sa chapter 5 sa Luke o salamat sa Ginoo sa mga katudloanan o mga panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato nga tungod nini kita malipayon gayod nga nagapadayon sa ato nga pagpangalagad sa ato nga buhi nga Dios hangtod sa iya nga pagbalik. O before kita makaigsunan adto sa ato nga pamalandong nini o pagbasa sa pulong sa Ginoo adto sa kita sa ato nga greet no sa ato nga mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo labi na sa ato mga kaigsunan nga nagapadayon sa pagsunod nini nga maong programa. Salamat sa inyong gihatag nga panahon nga kita maghiusa gayod sa ato nga pagtuon no labi na sa pulong sa Ginoo tungod kay mao kini ang ato nga gikinahanglan aron ato masayran kung unsa gayod ang angay nato pagabuhaton ingon nga mga alagad sa Dios. Ako nga gi-greet ato mga kaigsunan no. Giunan ako pa-greet ang ato mga kaigsunan diha sa mga kaigsunan nato sa Bohol no labi na sa ato nga mga kauban sa buhat sa mga pastors and workers diya sa Bohol. Salamat sa Ginoo sa inyong dedikasyon no sa paggamit labi na gayod sa lead sa mga katawhan sa Ginoo o usab sa pagpandaog sa kalag pagsugilon sa mayo nga balita ngadto sa mga katawhan. Akong gigreet ato mga kaigsunan una nato gigreet ang diha sa Tagbilaran no sa ilan ni Pastor Buboy sa tibok niya nga pamilya sa tanan nato nga mga kaigsunan diha. Salamat sa Ginoo sa iya gayud nga kaayo no sa ato nga kinabuhi. Ilabi na gayud usab sa nahuman nga family camp. Salamat sa Ginoo sa iyang alagad nga gamit Pastor Warren. Salamat sa mga encouragement no pinagi sa pulong sa Ginoo. Kusab nga greet ato mga kaigsunan diya sa Dawis no kauban sa ilan ni Pastor Chibar sa Clarin family no kung nga gigreet tanan nga mga kaigsunan nato diya sa may Dawis no. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi nga inyong gihalad no diya sa pagpangalagad sa Ginoo. O usab ako sa nga greet atong mga kaigsunan diha sa may Albor no sila ni Pastor Sergio kang Mama Silsa tibok nga mga kaigsunan nato diha sa Albor may buntag kanyang tanan diha. Ug usab sa Alegria no sa ilan ni Pastor Jumarx tibok niya nga family.
o sa tanan nato mga kaigsunan diha sa may Alegria. Ug usab diha sa may basag dako no, sila ni Pastor Nardo no, sa tibok niya nga family, ug usab sa tanan natong mga kaigsunan diha nga gatigom diha sa basag dako. Ug usab diha sa Calvario Luway no, sa diya sa Ati Tribe no. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Salamat nga nagpadayon gid kamo sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug usab ako sa mga greto mga kaigsunan no diha sa Hagna no, kauban nila ni Pastor Banjon, Pastor Hamiro, Pastor Tikson no. Salamat sa Ginoo og sa tibok nato nga mga kaigsunan diha kang Mambika no. Salamat sa Ginoo sa inyo sa mga padayon usab nga pag lead no, labi na sa mga kanakan sa Ginoo. Ug usab ako sa migrate bisan pa usab diha sa may Gindolman no, Pastor BG, ila Pastor Alihan. Salamat sa Ginoo sa inyo sa mga kinabuhi sa tanan nato mga kaigsunan diha no, may buntag kaninyo. Ug usab ako sa mga great atong mga kaigsunan diha usab sa Ubay no, ila Pastor Sherwin, Pastor Undo. Salamat sa Ginoo no sa iyang nga kayo, labi na usab sa inyo nga kinabuhi nga gigamit sa Ginoo labi na gayod sa pag lead no sa mga katawhan o mga kanakan sa Ginoo diha sa may Ubay. Ug usab ako sa migrate ato mga kaigsunan sa Lubang, ila ni Pastor Gideon sa tibok niya nga family, sa ila ni Pastor Bitir no, Pastor Romeo. Salamat sa Ginoo sa iyagi nga kayo sa nga kinabuhi. Ug usab sa diha usab sa may Kalapi no, ato sa migrate ila ni Pastor Batausa, ila Ma'am Ilsa, sa tanan nga makaigsunan nato diha sa may Kalapi, may buntag kaninyong tanan. Ug usab ako sab nga gigrade ato mga kaigsunan usab diri sa mga kauban natong pastor diri sa Cebu no. Salamat sa Ginoo sa kayo niya sa Ginoo sa ato nga kinabuhi. Ako sab nga gipasalamatan no ang Ginoo sa mga paggamit sa Ginoo sa ato sab nga mga kaigsunan, labi na gayud no sa pagpahiluna dinhi nga mga programa. Sister Faye, usab ako sab nga gipasalamatan sa usab kang Sister Pia sa iya sab nga pag-support no, labi na sab sa pagbuhat sa bulaton diya sa Ginoo. Sa ato mga kaigsunan diya sa Saat, sa Punta Inganyo, salamat sa usab sa Ginoo sa ilang kinabuhi no, nga nagpadayon sila sa pangalagad diha sa Ginoo no. Taliwala sa daghan mga challenges sa kinabuhi, apan salamat sa Ginoo kay ang Ginoo gayud sa kanunay nagatabang kanila. Sila sab ni Dr. Katuran, Ma'am Lini, salamat sa Ginoo sila sab nga kinabuhi nga nahimong ehemplo gayud kanato diha sa pangalagad sa Ginoo. So salamat no, og sa wala na ako ma-mention nga mga dapat nato i-create salamat sa Ginoo sa inyo sab nga kinabuhi sa pagsunod nini nga mao nga programa. So mga kaigsunan, sa ato nga pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo dinhi sa Luke chapter 5, pagbasahon nako mga kaigsunan ang dinhi sa Lucas kapitulo 5. Basahon nako gikan sa verse 1 paingon lang dinhi sa versikulo 10. So ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan nagaingon diri Lucas 5:1 paingon sa versikulo 10 lang akong pagbasahon. Dayon luksoan nato sa pagbasa ang giingon ni Ginoong si Kristo dinhi sa verse 32. So ingon sa pulong sa Ginoo dinhi verse 1, og nahitabo nga samtang ang panon sa katawhan nagpiit kaniya og patalingog sa pulong sa Dios, siya nagatindog duol sa lanaw sa Genesaret, og nakita niya ang duha ka sakayan nga didto sa daplin sa lanaw, apan ang mga mananagat mikawas kanila na nag-uyab sa ilang mga pukot, na naghinlo sa ilang mga pukot. Og sa misakay siya sa usa sa mga sakayan nga mao ang kang Simon, iyang gihangyo siya nga itulak og diyutay ang sakayan gikan sa yuta, og siya milingkod og nanudlo sa mga panon sa katawhan sukad sa sakayan. Verse 4,
Og sa nakaundang na siya pagsulti, siya mingon kang Simon, palawod kamo og itaktak ninyo ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Og si Simon mitubag kaniya, Ginoo, tibuok gabii namong hago ug wala gayud kami nakuha. Apan tungod sa imong sulti akong itaktak ang mga pukot. Og sa nabuhat na nila kini, ilang nakuha ang mabagang duot sa isda og kay nagkabusbos naman ang ilang mga pukot, gikamay nila ang ilang mga kauban nga didto sa usa ka sakayan aron pagduol og pagtabang kanila. Og sila miduol og ang duha ka sakayan ilang napuno sa mga isda nga tungod niana hapit na kini malunod. Apan sa pagkakita nini ni Simon Pedro, siya mihapa sa tiilan ni Hesus og mingon kaniya, pahawa kanako Ginoo, kay ako usa ka tawong makasasala. Kay siya nahibulong man ugod og ang tanang mga kauban niya tungod sa mga isda nga ilang nakuha. Og maingon man usab sila si Santiago og si Juan, ang mga anak ni Zebedeo nga mga kauban ni Simon, og si Hesus mingon kang Simon, ayaw kahadlok sukad karon mangisda kanag mga tawo. Diri sa verse 32 makigsuonan, ingon ni Ginoong Hesus no sa bersikulo 32. Wala ako moanhi aron sa pagtawag sa mga matarong kundi sa mga makasala sa paghinulsol. Sa dili pa kita pamalandong ni makaigsunan, pangamuyo sa kita. Kamahan nga langit nun, Dios nga balaan, Lord. Aniya kami naga paubos sa mga kaugalingon Ginoo. Nagaila kami Dios nga wala gayud kami mahimo Ginoo kun wala ikaw. Salamat o Dios nga sa kanunay ikaw Ginoo nagagiya kanamo. Ikaw Ginoo pakita kanamo sa dalanon nga ngayon gayud namo Ginoo pagasundon. Amahan nga langit nun, pasiloa kami Ginoo sa among mga kakulangon, mga kalapasan nga nimo si matubangan sa pulong sa nuna sa pagbati o Lord. Og hinluoy kami Dios, dagay kami Ginoo sa kasing-kasing nga putli ug andam Ginoo sa pagsunod sa mga kabubuton. Dagay kami Dios sa kaalam, gihay kami Ginoo pinagis balang espiritu aron makabot namo Ginoo ang kahibalo sa imong pulong ug kini Ginoo kinabuhi kami pinaagi niini. Yan po na ako Lord ang tanan nga mga kaigsuonan Ginoo. Labi na Ginoo sa mga kaigsuonan nga nagahambin Ginoo sa mga balatian, nagahambin o Dios sa mga problema, mga kagul-anan, mga kawaladon o bisan pa o Dios sa mga challenges sa ila Ginoo nga makinabuhi Lord. Nagampo kami nga makabaton kami Ginoo kalig-on sa mga makasing-kasing o dili kami magduduha Ginoo sa mga saad. Sunda kami karon Ginoo sa mga pagpadayon kay kining tanan ang ginatugyang ginapasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus ug sa pagiya sa Belang Espiritu. Amen. So mga kaigsunan, no, ingon ni Apostol Pablo no diya sa Roma nga ang pagtuo nagaabot pinaagi sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Diri makaigsunan sa Luke chapter 5 makita nato dinhi ang impact no sa gitawag o pagpatalinghog no sa pulong sa Dios. Gani makaigsunan kulantaw nato dinhi sa verse 1 no, daghan duot sa mga katawhan ang ninunot no ngadto kang Ginoong Hesus kay gusto sila maminaw sa pulong sa Ginoo, di ba? Ingon dinhi kulantaw nato dinhi sa verse 1. And it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret, and saw two ships standing by the lake, but the fishermen were gone out of them and were washing their nets. No? So makita to di bagisunan ba dinhi sa verse 1 kini bitaw ingon sa pulong sa Ginoo dinhi nga ang mga tao nagadot-dot kaniya aron sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Nindot kayo makigsunan makita nato no ang desire sa mga tao nga niduol ngadto kang Ginoong Hesus aron sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios.
pagpatilinghog sa pulong sa Ginoo. Og dinhi makita to makigsuonan, no, nga kulang tawo nato dinhi sa dinhi sa unang nga chapter, sa chapter 4, no, makita nato dinhi nga si Ginoong Kristo nagawali na mahitungod sa gingharian sa Dios, no, verse 43 ingon diha, and he said unto them, I must preach the kingdom of God to other cities also, for therefore am I sent. So dili ko lang tao to makigsuonan dinhi sa chapter 4, ang mga tao dili gusto unta nga si Ginoong Hesus mobiya kanila kay nganuman tungod kay gusto sila nga makapaminaw pagayod sa wali, no, makapaminaw pagayod sila sa pulong sa Ginoo. Apan ingon ni Ginoong Hesus, ako kinahanglan ako magawali sa gingharian sa Dios ngadto sa uban nga mga syudad, kay mao kini ang tumong og tuyo ngano nga ako gipadala, di ba? So kulang ta ato makigsunan kon ato nga ikumparar, no, sa ato karon nga panahon ang sistema sa gitawag og mga tawo kaniadto sa time ni Jesus Christ og sa time nato karon mura og dako kayo og kalainan, di ba? Kay nganuman mga tawo karon dili na manumbaling sa pulong sa Dios. Dili na maminaw sa pulong sa Ginoo, di ba? Og usahay gani mas makasusubo pa gid palandungon nga usahay kita o dunay mga Kristohanon nga ah, dili dili kayo ganahan, no, maminaw sa pulong sa Ginoo. Dili kayo ganahan mopatalinghog sa mga pagbadlong sa koreksyon sa Ginoo, di ba? Ingon sa pulong sa Ginoo diya sa 2 Timothy chapter 3 verse 16, no? All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, reproof, correction, instruction in righteousness. Di ba? Murag nibalik magsunan sa panahon ni Isaiah, no? Unsa panahon ni Isaias? Ingon ni Isaias, Ginoo kinsa may magpatalinghog sa among pagwali, no, report. Ingon sa Ginoo, magwali ka hangtod nga walay maminaw kanimo. Pero diri makigsunan kulang tawo nato, ang mga tawo dinhi, no, kulang tawo nato dinhi ang gitawag og mga tawo na nagdot-dot kaniya aron sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Siguro makisunan dili man siguro wala naman siguro kini karon nga gitawag og desire, no, sa mga tawo. Pero gikinahanglan gyapon nato misunan nga walihan sila hangtod nga dunay maminaw kanato makigsunan, di ba? Kay nganuman mao kining hinungdan ngano nga aniya pa kita sa kalibutan, kay nganuman tungod kay kita mao ang gipadala sa Ginoo aron sa pagwali sa maayong balita, di ba? Ingon sa pulong sa Ginoo, ingon ni Jesus Christ, kulang tawo nato diya sa Mateo, ingon diha nga ingon ni Jesus Christ, no, sa verse 19, go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even into the end of the world. Amen. Di ba? So, napay mga tao magsunan, no, nga maminaw ka nato. Ang ato lang pagabuhaton atong iwali ang pulong sa Dios. Ingon ni Apostol Pablo, preach the word in season and out of season, di ba? Atong iwali pahimangnuan nato mga katawhan nga adunay moabot nga gitawag og paghukom diri sa kalibutan. Ang gusto sa Ginoo nga maluwas sila, masakmit sila gikan sa kalayo. So diri makigsunan, no, muna ang impact makita nato diri sa gitawag og pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, aduna sa desire, no, nga moduol aron sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Nag-desire sila nga makapatalinghog pagayod, no, sa pulong sa Ginoo. So diri pod makita nato dinhi nga ikaduha nga impact nga makita diri makigsunan kining may tungod kang Simon Peter, no, sa gitawag og mga disciples ni Jesus Christ. So samtang
Niadto si Ginoong Kristo dito sa lanaw sa gitawag og Genesaret, nakita na diha ang duha ka sakayan, no? Ug ang usa ka sakayan ini ang tagian ini mao si Pedro, no? So sa pag-abot ni Jesus Christ dito, wala na dito ang gitawag og mga mangisda kay naghinlo na sila mga pukot, no? So sakayan na lang iyang nakita. So ang nahitabo diri ni saka si Kristo Jesus, no, dito sa usa sa sakayan nga ang tagyanin ni mao si Simon, og siya naghangyo kang Simon nga ituklod og diyutay ngadto sa mamala, og siya naglingkod og nagapanudlo ngadto sa mga katawhan. So sa diha nga natapos na si Ginoong Kristo sa iyang pagwali, no, sa mahitungod sa gingharian sa Dios, no, iyang gisugo si Pedro. So siguro sa samtang gatudlo si Jesus sa gitawag og mga katawhan, samtang si Pedro siguro dito kanmulong hinlo, no, sa gitawag og net niya, pero ang iya siguro nga igdulungog nadto naka-focus kang Ginoong Hesukristo, nagapaminaw siya, no. So ingon ni Ginoong Hesukristo nga ah, itaktak ninyo, no, palawd kamo ug itaktak ninyo ang inyong pokot sa verse 4, no, ingon dinhi. Og sa nakaundang na siya pagsulti, siya mingon kaong Simon, palawd kamo og itaktak didto ang inyong mga pokot aron makakuha kamo. So imagine makaigsunan, no, kulang taon nato kon walay impact ang imong pagpatalingog sa pulong ni Ginoong Kristo, no? Dayon ang imong experience sa tibok gabi, no, nga ingon ni Simon diri nga tibok gabi sila naghago, wala gayud sila nakuha, no? Siguro ang nakuha sa ilang net mga sagbot lang, no? Sagbot sa gitawag og dagat motong ilang hinloan. Dayon na din ni makigsunan ang nindot kayo nga ingon ni Pedro. Ingon ni Pedro dinhi, apan tungod sa imong sulti akong itaktak ang mga pokot. No, imagine lang tato makigsunan, no? Nga ah ingon ni Pedro dinhi nga apan tungod sa imong sulti, no? Akong itaktak ang akong mga pukot. Unsa nahitabo makigsunan, no? Tungod kay nagapatalingog siya, no? Ang impact sa iyang pagpatalingog kang Ginoong Kristo, nisunod siya, no? Wala na niya ginuhuna nga tibok gabi sila way kuha, karon pagha nga adlaw na, di ba? Wala na niya ginuhuna, lamang nagpatalingog siya ngadto kang Ginoong Kristo. Ug unsa nahitabo? Og sa nabuhat na nila kini ilang nakuha ang mabagang duot sa isda. Grabe, duot sa isda mga kaigsunan ilang nakuha, klase-klase nga mga isda. Og tungod sa kadaghan mga kaigsunan ang ilang mga pukot daw gakabusbus na. Motong ilang gibuhat, gitawag nila si James og si John, no? Kauban nila sab sa pagpangisda. Gikamay nila, no, ang ilang mga kauban aron tabangan sila sa pagkuha sa gitawag og net, no, sa verse 7. Gikamay nila ang ilang mga kauban nga dito sa usang sakayan aron pagduol og pagtabang kanila, og sila miduol og ang duha ka sakayan ilang napuno sa mga isda nga tungod niini hapit na kini malunod. Ang duha ka sakayan makaigsunan. So what idea kung sa kadako ni nga gitawag og sakayan makaigsunan, di ba? Pero kung bisan og gambay lang kay nga sakayan pang dagat makigsunan, kudwa ka bok mapuno sa isda nga tungod sa kapuno hapit na malunod, daghan kaayo ni nga mga isda makisunan ang ilang nga nakuha, di ba? Inana ang gitawag og blessings kung kita magpatalinghog sa Ginoo. Dili nato magsuunan, di ta magdwell sa ato nga gitawag og mga experience sa ato nga kinabuhi, di ba? Kay nga naman, kay kung magdwell kita sa atong experience magsuunan, maghatag kini kanato og pagduha-duha. Si Pedro makisunan kung iyang gilantaw kanunay ang ilang experience niya nang maong gabi nga sa kuha magsunan og wa siya motuman sa gisugo ni Ginoong Kristo,
samot na nga wala sila'y makuha. Apan salamat sa Ginoo magsunan tungod kay nagapatalinghog siya og daghan kayo ang ilang nakuha, diba? So magsunan ang gitawag og pagsunod, obedience magsunan kanuna gid kini magdala og blessings kanato. Kung kita magsunan magapatalinghong lagi kanunay sa pulong sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo kanato magsunan. Ang Ginoo gayud magapanalangin kanato sa panalangin nga wala nato gani gihuna-huna nga mao kana kadaghan nga panalangin ang ihatag sa Ginoo kanato, di ba? So muna pasalamat ta sa Ginoo magsunan, no? Sa verse sa verse 10, no? Nakita din ni sa verse 9, sa verse 8 ingon din ni Pedro dinhi miyapa siya sa tila ni Hesus ug mingon kaniya, pahawa kanako Ginoo kay ako usa ka taong makasasala. So doon na conviction sa iya nga kasing-kasing makaigsuonan nga katong nagsugo kaniya mao kato ang ilang ginapaabot sa dugay na nga panahon nga Misaya nga ipadala sa Ginoo. So nakita niya, no, ingon niya, Ginoo palayo kanako kay ako usa ka makasasala. Tungod kay nahibulong siya magasunan sa nahitabo, no, sa kadaghan nga isda nga ilang nakuha. So ingon ni Ginoong Kristo, ayaw kahadlok sukad karon mangisda kanag mga tao, di ba? So mo tay purpose gayod ipakita ni Ginoong Kristo unsa ang buluhaton nga gitagana sa Ginoo kaniya, no? Dili lang pagpangisda ra, no, ang iyang buluhaton kundi ang gitagana sa Ginoo kaniya makigsuonan nga buluhaton mao ang gitawag og pagpangisda og mga tao, fishers of men, di ba? So dire sa verse 11 makita ato rin makisunan og sa nadahik na nila ang ilang mga sakayan ngadto sa mamala ilang gibiyaan ang tanan og mikuyog sila kaniya. So imagine magsunan, no? Ni una si Pedro gisunod niya ang gitawag og sugo sa Ginoo kaniya, no, nga itaktak ang sakayan. Dahil ni kaduha nga gihimo magsuna nga impact sa iya nga kinabuhi, no, nisunod sila kang Ginoong Hesukristo. Sa verse 11, when they had brought their ships to land, they forsook all and followed him. Imagine lang taon nato may sunan, no, nga gibiyaan na nila ang ilang gitawag og sakayan dito sa yuta ilang nga gipadaplin. Siguro dunay nabilin dito nga ilang ilang gisugo siguro nga may magatiman sa mga isda ibaligya sa merkado baka, no, o kung silang ginabuhat nisunod sila kang Ginoong Kristo. Dili lang si Peter, no, kundi usab si John o si James nga kato ilang gitawag, di ba, nga motabang kanila kay ingon des Paul sa Ginoo din they forsook all and followed him. So ang gigamit dire is they, no, meaning daghan na sila, dili lang si Pedro kundi katong apil to si John og si James, no. So verse 12, and it came to pass when he was in a certain city, behold, a man full of leprosy, who seeing Jesus fell on his face and besought him, saying, Lord, if thou wilt, if thou wilt, thou canst make me clean. And he put forth his hand and touched him, saying, I will, be thou clean. And immediately the leprosy departed from him. So dire kita to makigsunan din nga kining gitawag og sanglahon, no, nakadungog na siya sa kabantog ni Ginoong Kristo, no, moto nga iyang gitawag, no, si Ginoong Kristo og ingon niya, Ginoong Kristo, kung buot ka maayo mo ako. Ingon ni Ginoong Hesus, buot ako, maayo ka sa imong balatian. Og iyang gitugon siya sa dili pagsulti kang bisan kinsa apan lumakaw ka, ingon ni Ginoong Hesus, og magpakita ka sa sacerdote og maghalad ka tungod sa imong pagkahinlo sumala sa gisugo ni Moses aron mahimong usa ka pamatuod alang kanila. So si Ginoong Kristo naghatag og warning, no, naghatag og warning sa mao nga sanlahon, no, nga dili lang ibutyag, no, kundi ang iyang buhaton bato sa pari, no,
kay ang pari mao'y magsusi kung tinud ba gyud nga siya naayo na, di ba? Og ang iyang buhaton sumala sa sugo ni Moses, maghalad siya, no? Maghalad siya. Dahil ingon dinhi, apan misamot pahinuon ang pagsangyaw sa balita mahitungod kaniya og dagkong mga panon sa katawhan na nagtapok aron pagpatalinghog kaniya og sa pagpaayo kaniya sa ilang mga sakit. So kanunay gid misunan, di ba? Kita to dinhi ang gitawag og pagpatalinghog. Ang mga katawhan nagtapok aron sa pagpatalinghog og giayo sila, ang mga masakiton giayo ni Ginoong Hesukristo. Apan siya mipahilit ngadto sa mga awaaw og nagampo. So dunay time si Jesus Christ makigsunan nga kinahanglan niya sab ang gitawag og prayer, di ba? So sama sab kanato makigsunan. Mani nga makita to dinhi nga bisan sa hektik sa atong mga schedule baka sa atong kabisi sa igsunan, dapat kay nga doon na kitay time sa pag-ampo, di ba? Kaya naman ang pag-ampo magsunan mao kana ang atong kaligon, mao kani ang ato nga kusog. Ingon ni Apostol Pablo, pag-ampo kamo sa walay hunong. Sa sadad tong mga adlaw, samtang nagpanudlo siya, dihay na naglingkod nga mga Parisiyo og mga magtutudlo sa kasuguan, nganhi adto didto gikan sa tanang kabalangayan sa Galilea og Saudia o gikan sa Jerusalem og ang gahom sa Ginoo diha kaniya aron sa pagpang-ayo kanila. Og tan-awa dihay mga lalaki nga nagyayong sa usa ka paralitiko diha sa higdaanan og sila naninguha sa pagpasulod kaniya og sa pagbutang kaniya sa tubangan ni Hesus. Apan kay wala man sila nakita nga agianan sa pagpasulod kaniya tungod sa panon sa katawan, misaka sila sa atop og ilang gitunton siya uban sa iyang higdaanan lusot sa mga tisa ngadto sa taliwala sa mga tawo diha sa tubangan ni Hesus. Og sa pagkakita niya sa ilang pagsalig, siya miingon kaniya, "Tao, ang imong mga sala gipasaylo na kanimo." Og ang mga eskriba ug ang mga Parisiyo misugod sa pagpangutana nga nagaingon, "Kinsa ba kini siya nga nagasulti mga pasipala? Kinsa bay arang makapasaylog mga sala kun dili ang Dios ra?" So napoy mga itawag mga kaigsunan og mga Parisiyo, no, nga kanunay kung asa si Ginoong Hesus napo didto maga-observe, no? Maga-observe, mangita sila og unsa ang mahimong sayop ni Ginoong Hesus, di ba? So usa nga ilang nakita nga ilang i-akusar kan Jesus Christ, mao ang pag-ingon ni Ginoong Hesus nga ang imong mga sala gipasaylo na. So ingon din nila nga walay lain makapasaylo kun dili ang Dios ra. Kay nganuman kini mga Parisiyo magsunan, wala sila motuo nga si Jesus usa ka Dios, di ba? Wala sila motuo nga si Jesus usa ka Dios. Sa pagkamatikod ni Jesus, verse 22, sa pagkamatikod ni Jesus sa ilang mga pagpangutana, siya mitubag kanila, ngano bang nangutana man kamo diha sa inyong makasing-kasing? Kaya hain ba'y labi pang masayon ang pag-ingon ba ang imong mga sala gipasaylo na kanimo? O ang pag-ingon ba bumangon ka o paglakaw? Sa verse 24 makigsunan mo ni ang bugat kayo og lig-on nga pagpamatuod ni Ginoong Hesus, diba? Ingon niya dinhi, apan aron kamo mahibalo nga ang anak sa tawo may kagahom di ay dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala. Siya mingon sa tawo nga paralitiko, magingon kanimo, bangon dadang imong gihigdaanan og pumauli ka sa imong balay. So diri magsunan gipamatud-an gayud ni Ginoong Kristo na siya mao ang pinadala sa Dios Amahan, siya usa ka Dios nga anak, di ba? Dayon ingon diri sa verse 25, og diha siya mibangon sa ilang tubangan og misakwat sa iyang higdaanan og mipauli nga nagdaig sa Dios. Nakita magsunan sa mga Parisiyo sa ilang mga mata, no, ang nahitabo. Pero magsunan lang taon na to dinhi, wala gyapon sila mudangat ngadto sa pagtuo, kay nganuman sirado ang ilang nga gitawag og kasing-kasing,
di ba? Sarado ang ilang kasing-kasing sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Verse 26, og ang tanan giabot og dakong kahibulong, og nagdagdaig sila sa Dios, og napuno sila sa kahadlok nga nag-ingon karong adlaw nakakita kitag mga katingalahang utang. Kini mga tawo magsuunan nga mga yanong mga tawo, mga ultimo lang mga tawo, di ba? Unsay gibuhat nila? Nahibulong sila pag-ayo og nagdaig sila sa Dios. Ug kung sa ingon nila, karong adlaw nakakita kitag mga katingalahang butang. Pero kining mga gitawag magsuunan og batid unta sa gitawag og balaod, wala kay nganuman, wala sila motuo kang Ginoong Hesukristo, di ba? Sarado ang ilang gitawag kasing-kasing. Sa verse 27, tapos niini siya milakaw og iyang nakita ang usa ka niningil og buhis nga ginganlan si Levi nga naglingkod didto sa buhisanan o kaniya mingon siya sumunod ka kanako. So diri magsunan another na sab diri nga gitawag og impact sa pagpatalinghog kang Ginoong Kristo kining maniningil og buhis, no? Si Levi or si Mateo, di ba? Nga dito siya sa gitawag og iya nga gitawag og lingkuranan, no, sa gitawag og ah, pag siguro doon na siya gamay nga stall dito, di ba? Dito magbayad ang mga tao sa gitawag og buhis, og nakita siya na dito na Ginoong Kristo o gigna siya Ginoong Kristo, sumunod ka kanako. So unsa ang impact ngadto kaniya? Unsa gibuhat ni Levi, no? Ni Levi, iyang gibiyaan ang tanan og mitindog siya og mikuyog kaniya. Gibiyaan niya iyang trabaho makigsuonan. Gibiyaan niya iyang bahandi, di ba? Gibiyaan niya ang bahandi niya og nisunod kang Ginoong Hesukristo. Mo na ang impact magsuonan, no, sa iya nga pag patalinghog kang Ginoong Hesukristo. Og si Levi naghimog usa ka kumbira alang kaniya sa iyang balay, ug may usa ka dakong pundok sa mga maniningil sa buhis ug uban sa mga na nag-uraray kauban nila libot sa lamisa. Og ang mga Parisiyo ug ang ilang mga eskriba na nagbagutbot batok sa iyang mga tinun-an nga nag-ingon, nganong nangaon og nanginom kamo kauban sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala. Sa verse 31, og si Jesus sa mitubag mingon kanila, ang mga maayog lawas wala nagkinahanglan sa mananambal kundili ang mga masakiton. Verse 32 magsunan, ingon respond sa Ginoo, ingon ni Ginoong Hesus, I come to call the righteous. I come not to call the righteous, but sinners to repentance. Diba? Muna misunan ang pinaka-purpose nganong miani si Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan, aron nga ang mga makasasala makakabot sa paghinulsol og mobalik ngadto sa Dios. Og usa nini makisunan nga ehemplo mao si gitawag og Libay, si Levi, di ba? Giisip siya nga usa ka makasala man gid siya kung lantaw na to makisunan, di ba? Apan sa gibuhat niya, no? Nibalik siya ngadto kang Kristo. Gani ko lang tawo din makigsuonan, no? Sa magpadayon kita dinhi nga si Levi naghimo siya og gitawag og tigom, no? Naghimo siya og gitawag og panagtigom aron sa gitawag og paghimo og kumbira sa iyang balay, no? So ginbite niya tanan dito mga kauban niya sa gitawag og mga maniningil sa buhis, no? Og dili makita to magisunan ba nga ang gitawag og kausaban sa kinabuhi ni Libay nga bisan sa iyang pagkamakasal magsunan, kung willing ka mo balik diya sa Ginoo, ang Ginoo gayud magadawat kanimo kay nga naman magadawat kanato kay nga naman mao nay purpose nganong si Jesus mianhi dinhi sa kalibutan aron sa pagtawag kanato aron kita magahinulsol, di ba? Sa verse 3, and they said unto him, why do the disciples of John
fast often, and make prayers. And likewise the disciples of the Pharisees but dine, eat and drink. So usa pa nga nakita nila magsunan nga ilang ilang gikakusar kang Jesus Christ nga ang mga disciple ni Jesus Christ uh, adunay kumbira, kaon, adunay tawag og inom, samantala ang mga disciples ni John o disciples sa mga Parisiyo, no, nagapuasa. So gitubag sila ni Ginoong Hesus, magpuasa ba di ay ang gitawag og ingon dinhi ni Jesus Christ sa verse 34. Og si Jesus mingon kanila, mamahimo ba ninyo pagpuasa ang mga kauban sa pamanhunon sa kasal samtang ang pamanhunon anaa pa kauban nila, di ba? Magpuasa ba? Bisan sa ato siguro magsunan wa ta kita og gikasal unya, ang gikasal nag-declare nga magpuasa ta karon, di ba? So kung nay kasal expected magsunan, di ba nga dunay kaon, adunay gitawag og kumbira. Mausab ka na sa time ni Jesus Christ samtang naa pa siya magsunan, di ba? Adunay gitawag og pagkumbira. Pero sa time nga si Jesus Christ mawala na din sa kalibutan, nawala na. So sila o kita magahimo na gitawag og pagpuasa, di ba? Pagpuasa. So rin magisunan, pasalamatan nato ang Ginoo, no, kay ang Ginoo kanunay nagatudlo kanato nga importante kay makigsunan ang pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Sa mao ni ang bag-o nga katudloanan nga gidala ni Jesus Christ, no, nga dili madawat sa gitawag og mga parsiyo, mga parsiyo, mga eskriba, di ba? Kay nganuman sila nakalansang ngadto sa gitawag og tradisyon. Mo nang ingon ni Ginoong si Kristo nga ang gitawag og ingon niya sa verse 37, walay tawo nga magsulod og bag-ong bino diya sa mga daang sulanan nga panit. Kon mao pa ang bag-ong bino mobusisi sa mga sulanan panit og maula ang bino og madaot ang mga sudlanan, di ba? So kini magsuna naghisgot ni may tungod sa gitawag og katudloanan, di ba? Nga anaan na si Jesus Christ, siya ang gitawag og fulfillment sa gitawag og kasuguan. Wa lang masabti makigsunan sa gitawag mga parsyo kay nganuman wala sila naminaw kaniya. Kay nganuman sarado ang ilang gitawag og mga kasing-kasing. Pero samtang kining gitawag magsunan og mga tawo nga mga yano lamang mga tawo, di ba? Unsa ang ilang nakita, di ba? Nakita nila ang nabuksan ang ilang gitawag og makasing-kasing o gidawat nila kining bag-o nga katudloanan o gani na nagdaig sila diha sa Ginoo. Nagdaig sila sa Ginoo. Mao kana magsunan ang impact sa gitawag og pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Hinaut magsunan nga susama kita sa mga katawhan nga na nagduol ngadto ang Ginoong si Kristo aron sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. May sama unta kita usab kang Pedro nga nagpatalinghog sa pulong ni Hesus og iyang gituman kini. May sama unta kita sa usa ka gitawag og mga amigo sa gitawag og sanglahon nga sa ilang nga gitawag og sa ilang gitawag pagpatalinghog ang Ginoong Kristo miabot kanila ang gitawag og pagtuo. Mahinong damasonan nga ilang gibuhat nga gitunto nila ang ilang amigo dito sa tubangan mismo ni Ginoong Kristo. May sama unta kita kang Libay, di ba? Nga nagpatalinghog siya kang pulong sa Ginoo, sa pulong ni Hesus og misunod kaniya. Inanak importante magsunan ang pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Salamat o ginaot nga ang atong natunan karon makabilin kayod sa ato nga mga kasing-kasing. Salamat ug mag-ampo kita. Lord, salamat Ginoo sa mga pulong. Nag-ampo kami Ginoo nga magpabilin kini sa mo Ginoo makasing-kasing. Bani kami Ginoo kanunay sa mo Ginoo nga pagkinabuhi nga makita untay ikaw Ginoo kanunay sa mo Dios nga makasing-kasing sa mo Ginoo pagkinabuhi Lord nga masinugtanon diha kanimo. Dalaygon ka Dios sa katapusan kay kini tanang tugyang ginapasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus ug sa pagyas sa Espiritu. Amen.